Kaya ang problema, bahay na sa kong asawa nga, madinumtanon, yung kayo, kung nga no, problema ko, ani nga, nga mo dumot, yun siya yung tao nga, gidili ra, aramis na po, kasugo nga, dili yun dumot sa imong isik tao. Inaniyon magod ang pagsugo na ko sa mga pangitabo, ha? Maon eh. Ay, katakanta sa ko eh, umanda akong migo, bida eh, bisita sa siguro to siya, ang uyab nga, 16 years old, ay, pa-speedro. Dong! Day, tina. Ay, kadiyot eh. Abangon sa ko na day. Kay, day? Ano day? Angie man na niya, Angie. Tina day. Tina! Oh, Tina! Ano day? Nahan ka? Nganong naaman na sa sud ang basura, ato na ibutang sa gawas. Dito bitaw nas gawas. Unya nganong naaman na sa sud. Ay, akong balheg. Yaw-yaw ko na nagsilingan na to taon tapad na to ba? Yaw-yaw ngayo. Nga naman, Baho ko kay basura. Ibutang taon sa ilahang pultahan dapit. usay pultahan. Kalayo ra sa ilang pultahan. Ambot lang. Mabot ko ng baho dito sila sud. Kahilas na gud nila. Kana bitaw ilang basura, gibutang nila des doon sa tong bintana, nireklamo da ita. Sagdi lang day. Sabong kayo ng istorya. Ngiga nila no. Bantay bitaw ibutang na nilang basura des tungod sa tong bintana. Ilabay ko gyud na ilang sud. Ah, Usa man na sila mga hawd na lagi kana sa dire? day, Tina. Ha! Kakita lang ko Ros ilang basura nga ibutang dias tungod sa atong bintana. Ilabay ko gyud ilang sud. Uy. Kasi may sakyan ng taxi? Uy, anak! Ang mga way ayo man day na mong silingan. Taxi-taxi pa. Kahambugi ra gyud oh. Ay, silingan! Silingan! Agi lang ni! Sige, agi lang. Plastic. Twe. Ay, day. Di naman ka. Ay da, di aras gawas. Gatang kasi mong parcel? Waoy. Ako ra gibantayan ang atong silingan kay tingali gibutang na sa dilang ilang basura diha sa tungod sa atong bintana sa kwarto. Kay ako yung kuhaon niya ibalik ato sa ila sud. Ano sa taon ka eh? Kagamay ba yan ang imong gireklamo taon? No? Gamay bitaw. Og tungod sa kagamay, dili na unta na mistil nga ireklamo pa. Pero ang mga hilas magana sila, mura na sa kinsa mga datua. Uy, Tina, naunsa mo kay pasagdin lang ito. Dili ay, sagdan ko. Mubaws ta. Basta ibutang nilang ilang basura diha sa may bintana o awa. Kita yung scatter. Day, tao pagkitang gubot. Asul, kaya magkita tagaway niya. Silingan, pagkita to. Dili, Jurex, dili. Wata mangitag-away. Sila mo nangitag-away. Sagdin lang na sila, go. Di, lagde! Oh, Ilang tagiunhan. Dili mahimong magpakabuta bungulan ta. Kuyawa ko nila. Ha! Inana lang ilang gusto. Sige, di na ko sila atrasan. Mauni higayon na nga ipakita ta nila kung unsa ko kabangis. Day. Mas bangis pa ko ni Ricky Garing. day. Talaga, hanad lang, baby. Ang imong ulo. Lame! Oy, lame! Hindi di madagmakol, ho? Gitandog nila ang nagduka kong kabangis. Pwes karon, maila ang kalinaw luyo sa kagubot. Ay, kuhan ka na. They will make my day! Kuhan, day. Usa! Namoy ice? What? Karon mo, Lupita. Sipsakay na mong blood bag. Kuyaw kayo. Dugo! Ayo! Usa! Namoy motor? Lagi! Gitkito ko na suwag ni Moron! Elma, naunsa man taon. Makal ang good bida. Di ko kasabot eh. Makal, unsa, makal. Misaka na akong blood bank, Jurex. Misaka na! Ha? Ang imong dugo, ha? Niabot nag 280 per square meter. Bungo sa ito, hangad, be. Ayo! Ang imong ubulob. Usa naman sa kasama ba ng animal dihay? O sina niyo niya? Panira mo Ay, bakas ka. Amo gitawhan no? Kit-kiton ganang suwang anak bi. Di, makal. Di mo ka lang. Agay ko ito, Jurex. Kito ko tong suwang ato. Ayaw lang, inday! May pagka-vlog niya akong asawa taon kay usahay di mo minaw tao kung siya tambal na to magpaswabi yun yung kasuko unya ubay naman yung basura di taon upam din yung malabay sabi sin tracks basura ungin mo agi ay butang ko lang sa gawas ano lagi tracks basura ilan lang hapiton isuch kay ako pring iso din is bay andin hilang ni andin hilang ni lagi strak basura. Nakita din nila. Og ila rin hapitog ko ha. So lang ko balik sa bay.
Yats, ayun na lang to kung naunaan ka itong nabayad ni mo dito, Yats, ha? Pila raman to, oy. Ay, dili madabayot, uy. Kasi pagtuon mo na ko, dre, budigas kwarta? Kuha ang gituon to na ko. Ngiga, no? Gipatod-an to na magsingot tong kwartahan niya. Di lang nila iuli. Ano sila siniswerte? Oh, lagi. Pero, naunaan na lang to nga collateral damage na lang to. Oy, di gyud nung kumusugot, no? Kinahanglan nga iya kong ulian gyud. Kay wato na ko pangayo atong kwarta ha. Hinaguan to. Nganong tugat-tugam sa pamaligya ng di original. Ikiha ko noon sila. Ikaw, Yats, naarani mo. Ay, nilatas inyo, Yats, ay. Sige, salamat gyud sa... Sige. Ayaw ka balaka dong imong gi-order nga dili mao, ha? Kay, ako rin follow up at to. Ipalihog gyud sa, please ko. Bye, Ito na ko, bye. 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 Animal to na deals tambal. Dili to original. Kanisa bayuta. Mo sa ganit galgal na kumupalit anang para padakos tutoy. Fake di ito. Sudakos bahay. Uy. Unsa man ni? Ay. Kituyuan gyud ko ay. Kibutangan gyud kog basura dinis gawa sa may gate. Diri pagibutang gyud sa among gate. Ha, karon ka lang. Di ninyo kuhaon ron. Iyabuk gyud dito sa inyong suod. Musud ko bay. Dong Rex. Dong. Asa mo gunit tawhana? Ilakaw man tingali, gibiyaan mo na nimbay nga way sira. Ito ko kwarto, be. Basig tuan dito na tog. Dong! Daan palagi ko. Niaras among kwarto. Natug di ay. Di ko lang siya pukawon kay basig gikapoy kinig maayo. Ato ko sa may gate. At nga na kung may mugawa sa bahay sa among silingan, aron ipakuha nilang ilang basura. Picture na ko daan, be. Parang magkinaon sa may ebidensya ko. Asa naman to ko cellphone? Dara. At tuon ako dito sa gawas gate, be. Tadang ang gulo akong kuhaan para na'y ebidensya, gyud. Kani ay. Nara. Naghanon yun na akong picture. Apa, kani dapita. Kani kay daghan kag ebidensya. Ilang basura gibutang diri sa among tungod sa among gate. Kita ang yung scattered ini ba? Di mahimong magpakahilom lang mi ay. Sa maning inyo daog-daog di? Tan-awon tag makadaog-daog pa muna ako. Way taong mapadaog-daog kun way mo daog-daog. O kay inyo man gituyuan, then let's see the scattered. Makitang katang ini. What tingin ay tao sa ila? Mas maayo hinuon. Karon ako ni buhaton. Ako nang iyabo ang mga basura diha sa ilang tukaran. Tan-aw na tog may mahimo ba mo? Ngika nila no. Kadaghan aning basura niya ani ibutang diri sa among gate. Ayo! Say tuyo nimo. Nama iskindi. Mala ikaw untong gahapon no. Ha? Di. Ay pamagat. Unsam di yung kipalit gapon. Ice. Nya. Ay, di yung kipalit ron. Di man. Iskindi man. Lusot pag yung kakit-kitong ko ng suwang ni mong gabaw gron. Inang kit-kita. Naungo na ka? Ni Lara, tiguwang niya, maungo. Hilam! Hanggaw gitawhan na oh. Muari mas bay? Ito siya tindahan ni nga bay man eh. Ay, may kay white tao ang among silingan. Ay, white tao ang ilang bay. Ako na ning kuhaon ang basura. Ug musod ko silang gate. Ug ganahan ako ikatag ang basura des ilag yung atubangan. Diyan na, musod ko silang gate. May kay abli ug white tao. Muhinay lang og sud. Nang lakaw tingali sila moong way tao. Maayo ka nahigayo na kay makalugar gid ko. Niya na nakasod ako. Karon, iyabo ko ning duha ka sakong basura. Ikatag ko na sa tubangan silang bay. Amaw mo ha, inyo kong hagiton. Pwes makita ang scattered. Uy! Silingan! Sa may good na! Naday tao? Unsa na? Inyong basura! Ayaw ibutang dito dapit sa among gate kay kami may mag-anto sa baho. Nakasabot ka? Ha? Ha? Time pa.
Klarohon ko no tanibe. Unsay mong basura? Inyo bitaw ng basura bitaw. Pataka mo butang sa inyong basura. Mura mo mga way buot. Kung di ninyo ibutang diha tungod sa among may bintana, ala niyo ibutang sa among gate. Unsa? Uy, pataka ka malang. Sa pataka! Naibidin siya! Patakas imong mata! Oy, dili tao na among basura, no? Ang among basura taray, kita ka to? Kakita ka? Kanang naay putos og maayo ng garbage bag, ha? Maunang among basura. Mauna kanang iputos. Ug layo ra kay na tao sa inyong bintana, oy. Ang kinsa man lang basura nga gibutang das among may gate. Ambot lang ninyo. Ha! Ambot lang ninyo. Day! Unsa man? Ikaw nang naabot, ha? Klaro aning ako. Kuan kining, ano naabot man ka diha? Ako ra gilabay ang ilang basura nga gibutang das atong may gate dong. Usa! Nayati na. Niya paglibayan na. Ako doon. Day! Dali sa ngari! Aris na dali, oy! Dili dong. Sobra na kayo ng ila. Abusan na ni. Abi kay walang tamong kihon. Mag-abusar na. Ha? Ginoo ko. Uy, unsa nag-abusar? Giunsa man ka lang mo pag-abusar, day? Unsa di ay kabuta ka? Huwag ka kakita ng sitwasyon. Inyong basura, inyong gibutang das among tugkaran. Kung dili sa among tugkaran das may bintana anha sa may gate sa damo. Uy, nayabag ka? Dili man na taon among basura, uy. Parang among basura, oh. Uy, ayo pataka diag ngal-ngal, uy. Tingal ikihataw niya ka. Ha? Ikiha! Lukon mata ninyo. Di na ilang basura. Kang kinsa man ng basura di ay. Ato na! Ato? Ato karon. Ato na basura. Ako'y gumutang tao na diha. Kay para nag-agis basura ng truck. Kuhaon lang dayo na. Nya, sila rin mo kuha na diha. Mao nang diha na ako'y butang. Ay, patang kang pagmasangil diha. Noon sa taon ka? Tanadong, kay basig maihaw ta din silang sud. Ila ra ba ni bay? Day, bindaw sa di mo. Uy. Bam, ato lami. Kay inyo harman bay. Oh, amo bitaw. Ah, O klaro kayo nga trespassing, ha? Unya inyo pang gihugaw-gawal ng among bay? Ang among tugaran? Ha? Mag-abot na sa korte, day, ha? Mag-abot na sa korte. Adong jurek sa saong kuman Oh, ani na diha dong. ko diri katilaw yung ang priso ani tinapaha ka. Unsa? Limahay no na mo taon gikiha mi sa mong silingan og trespassing taon tungod taon sa wa pa yung buhat sa akong asawa ba nga pataka lang tao basura dito panlabay basura dito bigyan silang tungkaran. Sa uno taon na mo taon? Di ra ba dag kiluoy taon mo silingan ikiha gyud akong asawa. Bam, sabi akong buhato na ni Bam, Ate Pres. Ikaw, Ate Pres, palihog tabagi taon ko. Ani kay ikaw, limpiada mo yung kay ikaw. Unsa man, kung kamoy pasultihon, Jurix. Ate Pres? Atong sinder. Okay, nga, sendo na to karon. Ato sinder ya, Bam? Kitsa to, Bam? Dara, Jurix. Jurix, Ate Pres. O, kanis, Jurix, Ate Pres. Yung asawa mo rag madinumtanon sa dusahay ba? Pero katapusan, Ate Pres, nagtuo siyang, kuan siyang ilahang, sa ilahang silingan tong basura. Sus karon sa iyahan man ba nang ano ka sa diya kaway ang ba na natuog dito. Wa sa mga tana dong kinsa ni basura ditso na gyud Ate Pres. Mauna. Oh, giadto niya ang ilang silingan gamoy gibisangilan nga may tag-iyas basura unya giladlad para bagyud taon ang basura dito sa ilahang balay. Giso dito nya giyabo dito. So aparte laguta gikiha sila Ate Pres. Mao na nagatubang no sila kiha nga trespassing. Saan man nila anak. Dalion kayo, huna-huna. Lagi, Di dili-dili mangutana. kayo. Di mga tana ba? Kinahanglan ng tana ta kato dai tina. Tina may nga niyang asawa. Tana gyud ka kay dili kay ditso-ditso ra ka. Bam, usa ba imong mabasa diha bambe? Una sa tanan ka ng Sir Jurex, inay mga asawa nga matudpas paambit sa mga pare nga ang kanikunong pagpaubos ug ang paghinulsol mao tinuod nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. Unya kanang naang atong ipaambit inay mga asawa nga diri manggod sa Juan 14 verse 6. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamautuoran ug ang kinabuhi. So, wa gyud lain tang mahimo budangop ta dito niya kay kung moatras po ko diri sa Matthew 5 verse 25 gingon man dire kun may mukiha kaninyo og dadon kaniya sa hukmanan pakighusay dayon kaniya samtang may panahon pa ug wa pa kamo moabot didto
Kay kung mabuta ka mo dito sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwis, ug ang huwis mutugyan kanimo sa pulis ug bilanggoon kaniya. So may akong pasabot nga, Pero bam, sila Jurix, bam, niyangyo, murag, nakigreconcile taon, bam, murag, ang pabidjet, Jurix sila, nga nangayo silang pasaylo, pero wag yun ang kanang silingan. Okay, ang napakuha kanang yun, sa- kanang nagpataas sa sigarbo ba, nga gikihag yung taon si Inday Tina. okay, sa pagpalakaw, pag sa galaka pagkod po niya itong drama sa unang mga pahina, sa unang mga pages. Okay, ang napakuha kanang yun, sa... kanang nagpataas sa sigarbo ba, nga gikihag yung taon si Inday Tina. Okay, sa pagpalakaw, pag sa galaka pagkod po niya itong drama sa unang mga pahina, sa unang mga pages. Naman ko iyaha dito nga dialogue nga ningon silingan, agi lang mim silingan. Ingon sa siya, agi lang plastic. Mabitaw? Ano? Pananglitan og imo ning gilitok. May pagka-plastic po ka. Sa labaw na siya. Oh, may pagka-plastic po ka kay agi lang. Plus. Oh, plastic. Ug di pa ka plastic ningon ka nga. Ma'am, nagwagi mo. Sira ko bitaw. dang. Tinuod na. Diwan lang ta ka matubag ato. Ay, tina. Oh. Imo lang ito. Say! Ingon pag yung kanya. Lapo po ka ng plastic. Agi lang. Anak po ka, no? Mandinom tanon gini Oh, sa awa ba. ang sa ako nang nga ditong katong pambit sa pare sa gospel reading sa nini sa manhaus sa mga gospel nga ang kinikuno atong pagpaubos labi na kuyog ag paghinulsol mao kuno kinita mailehan sa pagdawat sa tingog sa Ginoo sa pulong sa Ginoo kaysa magpaka-bright ka. Kaysa magpaka-bright ka, magpakakuan ka, pagkatanya. Mao to nga, dili man lang kita mo, mga tanan mo itong usaw na ito, munang dangop ta dito ni ni Jesus nga siyang dalan. Kaya kung mukihan na ka, pinagisap sa panabang sa Holy Spirit, matultulan ka bukod sa inyong isulti ato dito. Pananglitan o kuan, kanang na ang unsay nga ni, og mo singkag ya po ni mo silingan, og yung kuan pahiwang plastic, hala plastic, kailan sa prailan sa pag magulbol. Oh, bitaw. Ayo lang po na ilan sa pag magulbol niya. Kana ba murag masitol na sila ba kay kaning kiya ambot lang mamno labad guys. Malangan ta. Bakalangan sura. Malangan tas oras, palangan tas ang Langan buhaton. uras, Ya. langan og sapi. Oh, langing sapi tinuod. Takya po habal wa tay masakyan. Oh, tinuod ay so sa sula. Tag uban sa daan si punon ta ubon. Oh, kung mahimo ba no di gyud mangita garang kuan ay kanang kiya te. Bot lang ay. Oh, kay mo lagi na nga malangan tong trabaho, labi nagtaga probinsya ka, topay puso nimong kanding, mga kapag kumpay sa baka, Oh, yun. topit kapag Oh, yun. sagob, mato pa kas barangay kay maghusay. Haso lang kayo. Tinuod yun. Wala abutan tag init kayo, kalito kuwan, walang ubhon ta. Ay, ari ko nung gulat, suway ko nung ubos microphone, kung maminawan imong ubo, be. Diya ta? Suway ko nung ubo. Ubo na gahili mo. Salamat ka na katituluman, no? Doon ako ang puzzle, tihon. Subscribe to Dramaturgo.